pagkaon po ko sa kong iro. Sige, gutom na kong iro. Anila nila si Marisol. Ako adyo yung pagkaon sa kong iro na kong pariyan na kong naong. Kaon ro. Sus ka akong iro pitbull. Bene, sus, luya rin mga naong. Kaon maayo ha. Ayo! Marites! Oh, may tao, sudlon ako kasi nasa sulod. Ayo! Mare! Isa na! Look, high blood mo, Mare. Oy! Ano na ako kadiri? Ya ako, Mare, kay kuan ba ka ng away atong mga bata na to ba? Away, mga bata ron na. Pagkakagnaong, isulot ka kadiri ko ay kapanuktok din sa kwan. Mare, o magkabati, Mare. Nangayo ko, Mare. Ako ihatag mo, Mare. Basta ipakaon ka sa kong iro na kong pariyan na kong naong. Ay, ako na, Mare. Oy, Gusto mo na? kalma lang, Mare. Valentine's Day, Mare. Dapat, datay peace of mind. Bis of mind. Gusto mo na siya, Bisaya? Kalinaw sa kaubaon. Ano na nagay? Mare, na ako ihatag mo, Mare. Gusto mo na? Pasayluan. Umiyam ka na ko. Dili, Mare, oy. Adlaw man sa gugma. Magpan na ta, Mare. Na, pagpapasaylo ay ta. Gusto mo ni? Na, gikan mo ko dito, Gusto mo Mare. na siya? Aw, Mare, awa. Ay! Oh. Love! Oh. Pio! Maritis! Mo ni ganahan ako mga pasaylo nga. Oh! Mga pasaylo Dili na ko niya. na, usbon nga mag-isog-isog ko, Mare. Gikan mo ko dito, Mare. Kay, kanang unsa, Mare. Na, I love you, Maritis. Gikan ko dito ka na maligya mo kung kandila. Kay, kay ba? Nagsidlay na karon? Oo. Kay, Valentine's Day ba ya? Ay, no, unsa ka? Valentine's Day. Usa ka bitaw oh. Nya, kanina, maligya ko kanang kandila. Naman ni mga meaning, Mare. Unsa din mga meaning ana? Kaning mga kaning puti kanang kuan ni siya kahayag. Damlagan imong kaugmao. Kahayag ni siya, kahayag ni Oh, puti. kahayag. Kahayag. Unsa pa jud? Nya kani palayo sa mga libakira chismusa. Na Sana kana palayo ka. Unya Mari kani siyang pula Mari. Oh. Simbolo ni siya sa paghigugmaay. Pakigugmaay. Gani orange, unsa na orange? Kaning orange Mari kanang likay ka sa mga kuan chismusa o chismuso. Ay, sa Mari, apa di nahabilin, Mari? Kaning katol, Mari. May siya, dagkutan ni siya ba? Dagkutan sa asa ba? Para kanang sa mga singgol. Karong may bali protein. Oo, para dili na mukon. Kay kaon kay kay. Baya ko ilitis, isulti ni mo, Maritis. Mana po na lagi. Ito basayluon jud ta ka Marisol kay ngano. Kay kung wala ka, dili ko makadungog kung mga chismis nga litis. So, importante po kanako kay ngano combine biya tan duha. Ako si Maritis, ug ikaw si Marisol. Ang kusog sol o si Maritis ang chismis nga litis. So, ano man ko sunong baligya lang nimo. Sideline na ni kabigado ka ayo pero di Kabalo, ka. Karera Japon ako mga hiring-hiring o chismis kay. Ikaw mo ko di mahinungdan ko tanawa ro ng negosyo na lang kag kandila, tanawa. So naluoy jud ko nimo maayo. Kabalo mo po ko ni ani nga ni panig jud ka ni gasto jud. Oh, para nimo na Mari. Uy, So kay mo po ko si tuyo nimo diri. ay, kanang haipay ato ba? Nadi ko chismis nimo. Isa man po di chismis mo. Dili ba kasi mong kag amigo? Ano ko no? Kuan kuno ka kanang sigurista. Uy! Oh, sigurista. May na sa tubang din na sa di. Ay! May nasa tubang. Ay, Ako pa. yahan naman po na agod, yahan naman po ko ng talent ko, inanagod, marag upgraded naman siya, oy. Oo, Pero ako, sagdaanan na ako, eh, importante ron nga, makasagap lang kog latest favorite kaadlaw, o updated ko sa mga chismis, so dili ko late sa mga latest. Ako pa anak niya Marino. Magpaduon na siya sa Ginoo. Oo. Murag nalayo na gid siya sa Kay, Ginoo. stay, kay ba ka kanang Maritis, paminaw na ko, murag magbago na gyud tagoro kay ano. Oo. Kanang kuha na biya, 2022 na biya, dapat atong chismis, ato mo suburaan maayo. Oh, mao man ikaw suron nga ang Pero dahil may nangabungkag ang mga libak-libak na nagpatay, na nagdunggabana, yung uban pa, mga kuwan pa, libak-libak, ba yan? Oh, ako gani dili ko ganahan na libak-libak pero di karera jud din ako pag kanang chismis-chismis ug gato-gato just istorya nimo kasi syempre Marisol ko ako gitig sulsol. Unya di ba po ko makakwarta ko di ko manugid nimo. Gani. Kuya di ako Sa topic tabi, pero February 14 ba? Unsa mo ni pare? Wala lagi ni kwarta lagi. Uy. Kabaw kasi mong imong gani diri kwarta. Naon mo mura karang 5 graan. Grabe tani ani ko ni Marites kay pare basi di ay ug kanang maulian imong utok o mahatag ka nako sige na Marites. Palmas tadi. Oh, kabaw ko sa imong tuyo ay kwarta. Lo, grabe kay kag Dutch uy. Tinuod jud din ang kwartahan ka Mari. Uy, get. Oh, naray ha. Get ni pare. Kuan ko rin katunga kay nakoy pandit kay madto mi dito sa kuan kay napraktisa na namo ang helicopter nga stepping jud. Mari. Usog jud sa helicopter katong paggira nga helicopter ako. Ang airplane napraktisa na po dito. Oo, sukamot ko eh, pero buhat ko na muna ni pare ni mo. Ang final karon February 14 na. Oh. Anytime, anywhere. So, please tatanduan, hindi na mag-away basta importante
importante taga-adlaw na kay mga litis na ko mga pero chismis ha. magbago na ko, dili na. Magbago na ka. Magbago na ka chismis. Dapat litis. Salamat kayo, Marie. Salamat kayo. Tapos iroron. Ayaw po dyan. Habi mo ni tayo. Kagwapa ni Mama Marie, oy. Nataka ka ako pagwapa ay. Kalihukan ba ko nimo ay. Katulad.